Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Liza, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka buok anak. Taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kadokirok sa akong bana ngadto sa babae. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Basta ako dili ako. Hospital isad ko kay bago pa ko nanganak. Basta ka ha. Isugo ko nimo atos lain ha. Unsa? Oh, Nanda. Shh. Asa ka? Nibangon man ka diya. Atos lain? Unsa? Wa man deris bay. Mao ba ma? Okay nga no man di ay. Nag-away mo? Da, away good gaway hinungdan ma. Ay, Lisa. Ay mo nang magsigi mong away. Uy, kay makabwisik yun nas pagpuyo, day. Kung unsa man ang inyong giawayan, uyunin na lang ng bana ni mo. Total, nasayod man yun kong kugihan ng akong anak baya. Naningkamot man yun na para sa iyang pamilya. Waday ni mo tawgi? Di lagi makontak ang iyang cellphone number ma. Ay, pastilan ka, Lisa. Uy, pasig unsa na nahitabo sa akong anak, ha? Ma, Amawa sa nimong, uy. Imo man sa ding gisugo si Lando nga sa lain mo gamit. Pasig itinuod. ha? Lo, pasintay to aron sa laing langob busod, day. Oy, di sad siguro ingon ana si Lando ka mabaw pangutok day oy. Nga wa siya kasabot nga komedya ra man tong ako ang pag-ingon niya gud nga ados lain. Na, di gyud na ang ikomedya, no? Nalimot ka? Nga daga nag-uyab si Lando sa una sa wa pa mo maminyo. O, nausab lang pagkaminyo na ninyo. Kay misaad man nga ikaw na lang yun ang iyang babay. Pero ninghigayon na, day. Imo man ninong gitukmod nga mobalik siyang bisyo ka ni Adto, eh. Nga bisag kinsa na lang babay nga gamiton. Dili lagi na niya buhaton ako. Day kaminyo na gud mi. Ni saad man na siya gud nga pag minyo na mo nga biyaan niya ang tanan niya mga babae. O hunungan na niya ang paghiligan ng mga babae. Unya, kay gipukaw man nimo, gisugo man nimo. Bibi. Day, ni ana ay. Pero nabuntagan. Ay. Abrihan sa nako day ha. Bayo na. Abli. Gay ka abli ha. Nabuntagan mang lagi kalan. Hindi mo kakahigda gabi Sa kong babae. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. So kadadto, wa na ko magkomedya pa sa akong bana. Og wa na ko siya didi sa gusto niya. Apan, pila pa lang gani kaadlaw human ko niya gigamit. May gipamati man ko. Unya. Hala, uy. Unsa man ni gawa sa akong kinataw nga katulman? Ni katul man di ini, uy. Nga wa man ko'y nahunahon ang hinungdan ini. Kaya wa man ko mag-ilis og sabon o feminine wash. Nag-proper hygiene man gid ko. Pero nga naman ni, uy, katulman. Basin sa panty ni nga akong gigamit. Mag-ilis kog panty. Katulman gapon, uy. Og, murag may migimok sa ilawom. Ay, nga naman ka ni. Sultihan ka na ako si Lando ini. Dali, Bi. Delisa. Kapoy ba ko sa trabaho? Adiyat lang lan ha. Kay may isulti pa ko nimo. Unya na lang ko na, hindi ka human ko. Dali, Bi.
Lando pa. Unya na lang lagi na. Delisa. Lando. Daya, suda ko daya. Ay, Taysa. Taysa. Ganap ka. Taysa. Ano ka? Unya na kay sakit tao eh. Sa? Kumusta na yung gibati? Magpa-check up kog Dr. Lando. Sa? Check up pa, eh. Ikaw ba? Ingingan ka ikaw, eh. Gamay lang ganing bation ni mo. Doktor dayon, no? Unsay gamay? Unsay gamay? Alarming na ni Lando eh. Kaya nga nung sakitan man ko be, kung gamiton ko nimo, og nagkatuling gawas sa akong puwerta. Unsa? Oh. Ang akong pangutana, limpyo ba ang babae nga imong gigamit? Diyang nag-away ta, kay nabalibaranti ka? Sa? Yabag man pangutanahaw, eh. Nga na, eh. Lando! Basta kay wa tay kwata para check up. Lando! Asa man ka, oy? Lando! Siyempre, di siya masugot na magpa-check up ka. Kay may bawaan ni mo nga hugaw tong babae nga yung gigamit. Nya, unsa may akong buhaton, lay? Tingalig natakda na tuod ko sa sakit sa babae nga iyang gigamit. Ayaw patuon niya, magpa-check up. Wala gi ko'y kwarta. Wa man ko tagain niya kwarta. Ay, paita ba ya, anak, uy? Paglaga na lang og dahon sa bayabas, uy niya, butang niyo og kamayng asin. Og samtang init-init pa, mo ihugas sa imuha. Ha? Gibuhat na ako ang gisulti sa akong amiga. O kaloy sa Ginoo, naulian ramasad ang pagpangatol sa gawas sa akong perta. Pero wa nagyud ko magpagamit pa sa akong bana, hangtod nga nagkabuwag yun mi. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ni katul ang akong kinataw, human ni gamit og laing babae ang akong bana. Unsa makahitawag adto? Kay katul gid kaayo ang gawas gid dapit sa akong perta og sakit sa ilawom kung gamiton ko og manghihisad ko. STD na ba to o yeast infection? Ikaduhang pangutana, wala ba ko ato magpatambal kay wa ko tagayog kwarta sa akong bana? Nawara sab diyang giugasan na nako og nilaga nga dahon sa bayabas nga may asin. Husto ba ang akong gibuhat? O basin, dili ka mo samot ang infection? Ikatulong pangutana, nawa man unta ang akong gibati. Pero kinahanglan ba gyud nga magpa-check up ko? Posible ba nga mobalik ang akong gibati? Kay wa man ko'y gituman nga tambal o antibiotics. Ikaupat og katapusang pangutana, nagpa-breastfeed ko karon sa akong anak. Dili ba maapektahan ang akong anak sa maong sakit? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Liza. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kani padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga you train your mind to be the good in everything. Although namang yun tayo mga sipyat, no? Pero ato lang yung kondisyon atong nahuna nga maayo yun. Musipyat man gani, pero ang imong katuyuan is for the good of humanity. Dili kay destructive. Anto sa mga, na mga lalis-lalis diha, mga unsa diha, labi na kung ikaw honorable,
Regards di ay ni Kapitan Jaime Butad sa Barangay Mahayay, Sugod, Southern Leyte. Kung na mga lalis-lalis, istoryahon ragod. Dili kay ang solusyon sa lalis-lalis or unsa ba day mga conflict, mga indifferences is sumbagay. Labi na kung ikaw honorable. Purbida honorable ka nya, ikaw may daghag na sumbagan na sa inyong barangay, sa kang klaseng honorable. Nasaba ba ko? Gamay. Dili man nasakto honorable ka nya, dali kay ka magkasukmag. Purbida. Butkang ikaw kay masukmagano, lami ba pod? So, ang atong magtatampo karon adlaw si Lisa, 30 years old, taga Cebu City, Minyo, ug may duha ka mga anak. May tungod ni sa iyang bana nga dili ni honorable iyang bana kining womanizing ko no, daghang chicks. Daghang chicks, daghan siguro po siya budget no, kay kanang daghang kag chicks, kinanglan daghan po kag budget oy, kay budget ang imong chicks to ana nanuktok sa imong silingan, ngita na po kisay daghang danga kuan patuktok, kay wa na kay patuktok kaburbe dato ana sa speakers, lipat lang ka, masigig pamakak. Okay, so kisa ba ako i-regard Cebu City man siya no? Usabon ako ni great ning taga Bariulos, mga Paboris family si Rodrigo, Gulyaban family si Dolly ug si Inday, Estanyo family si Naning ug si Idna, si Edric Capiral, Ed Cabanillas, Danny Donaire ug GC Chong, Lolita Bintik, si Anday, Nicar Navarro Basiliso. Pirmigyo siya. Dok, lili ko ni mo i-greet. I-greet na karon ha. Kung mga taga Toledo City, mga tao dyan ay Doc Lu Musot, no? Daghan po mo kayo, no? Si Sarkul, si Mandy, si Alarsi, Apurado, Inglisa, Di Gracia, Buisilio, o si Dr. Alex Ustambasti, no? Namasab din sa Toledo City, no? Taga Sugod, ba ni? Mga may abuhan na personnel, no? Ni Rani o ni May, si Nicole, si Juna o si Glarilyn diri sa Cebu City, no? Cecil, Giselle, Maribel o si Cheryl. Diya sa Leyte, Winilyn, Ginilyn, Elia, Jeffrey, Tilo, Ana Rose o Mimosa. Argao, pag-Argao Cebu, mga TRC boys, Jeremy Sisiban, Luya Pukong, Jeremy San Bonifacio, Michael Neri, Istuni Mamulang, Geraldine Lopez, Rodel Marzun, and Matt Flores, no? Maayong pagpaminaw og mga Kambirihan family og mga Kambirihan ba ni? Og mga taga-Kampiuan, Kampiuan Argao, no? Kampiuan Argao. Barangay Saob, San Ricardo, Southern Leyte, Kapitan Rino si Bernados, Josepina Galagar, Romano Montir, and Rian Bertudaso. Mga barangay Kinachawa, San Ricardo, Gyapon, no? Sige ba kung agi na inyo, kaming muadtumig Surigao, no? Si Kapitan Iskul, Isbi Dantimalto, mga tanod na to da, si Elisio Iskul, o si Idilin Capistrano, regards mo dehang tanan sa San Ricardo, Okay, kining uban sunod na naman po. Okay, going back to our sender, si Lisa, nga taga Cebu City, may tun kini siyang womanizing kunong husband. Gwapo siguro na imong husband, Les, no? Bida, kuyaw kay ning ingon ani kay gawas nga mahuntan tag budget. O posible po nga magkasakit ka og kining sexually transmitted disease, no? So, unang pangutana ni Liza, nakatol ang akong kinataw human ginigamit og laing babae ang akong bana. Unsa man kahay tawag adto? Kay katol gyud kaayo ang gawa sa akong puwerta og sakit sa ilawom kung gamiton ko o mangihi ko. Steady na ba to o infection? Atong ipalaboratory, no? Kay lisod po kayo og tinatagna lang ka, no? Kung posible kung naay sakit ang imong bana na kining sexually transmitted diseases, posible ka nga magkasakit pod sama ni ani, no? So may mga sexually transmitted diseases, sanggruid, syphilis, gonorrhea, HIV, tumaw na siya ang mga posible nga mahitabo, no? So magpa laboratory examination ka to confirm kung naa ba pod. Dili lang ikaw, kung dili hasta ang imong bana, no? Kay bisan og pananglitan magtambal ka, unya ang imong bana
wa magtambal, nag-sex ninyo usab, posible nga mo balik na po ang problema, ha? So kamong duha gyud ang magpatambal, no? May mga tambal daghang mga kuanda, high dose of penicillin or mga antibiotic nga makakontrolar sa iyon ta infeksyon, no? Kung HIV gani, medyo lawom-lawom na ning problema, ha. Kinanglan yung guidance sa usa ka infectious nga doktor, no? Kung mga signs and symptoms ani, maghilanat ka, mag-sore throat ka, o niya, ang uban na ni, magkurug-kurug, o niya, ang uban na ni, ang imong mga lymph nodes, mangdagko, no? Niya, dali ka kapuyon, ha? So, mao na, ang possible nga mode of transmission aning ato lang i-focus ning HIV is through sexual contact. Pwede po ka makasakit og HIV o human immune deficiency virus kung mag-share og needles. So katong mga drug user diha, ngabit og nubain so sigon, nag-share mo og needles, highly possible nga bisag way sexual contact masakit ra gihapon mo og HIV, no? O bana na nga kung pregnant ka, possible pod nga mapasa dito sa imong bata or nagpa-breastfeeding ka. So these are mga possible effect or rather mode of transmission. Pero dili ni mapasa ning ato lang i-focus ning HIV og moinom kag tubig or kanang maka-atsing ka na or makaginhawa ka sa ginhawa or ubo or atsing sa tapad nimo. Ang mga sakit nga makuha sa inunanta airborne is lain po to kining pulmonary tuberculosis pananglitan. Sunod nga pangutana, wala ra ba ko kaadto magpatambal kay wala ako tagay og kwarta sa akong bana na wala ra sab dihang gihugasan lang nako og nilaga nga dahon sa bayabas nga may asin. Gusto ba ang akong gibuhat? O basin di ka ha musamot ang infeksyon, kung basig scabies lang to or kining mga skin lesions, no? Tipo ko maingo nga sexually transmitted disease na to kay wala lagi puta makakuan sa laboratory workup, no? So kung mga mild eczema or dermatitis or whatever, that can be corrected by mga antiseptic nga mga solusyon, no? Kini bayabas effective ni, no? Remember nung ko dito sa ward na mo nga daghang kay ni scabies, ay wala lagi budget po usahay. Ako gisugo to mga nursing attendant, manguhag mga brahon sa bayabas, gilagaan mo gipahid sa mga scabies sa mga pasyente. Ano uga ang mga scabies oy? Effective ning dahon sa bayabas, no? Kung wala kay budget gyud, no? That's like kinumdum ka sa probinsya, ay magkalibanga dito, paimnon raman og dahon sa abukado. Oh, wa baya pod. Actually kini mga tablitas, mga capsule o syrup nga gipanghimo sa laboratorio, kadaghanan na nila galing gikan mapod sa tambal or rather tanom. So mao na effective ya po ng bayabas, na. Naibunga, pwede po imong kanon og kapin. Sunod nga pangutana, ikatulong pangutana, na wala man unta ang akong gibati, pero kinahanglan ba gyud kong magpa-check up? Yes, kinahanglan gyud ka magpa-check up. Posible ba nga mobalik ang akong gibati kay wala ko katumar tambal o antibiotic? Posible mobalik ang imong gibati kung nanasa kay sex contact sa imong womanizer nga bana, o kinahanglan po dili lang ikaw ang magpa-check up, o kamong duha. Kay kung ikaw ra, sige to siya pang checks, kadaghan siya budget, bago siyang nahalinan og baka, lisod kayo. Mubalik-balik yun ang problema. So, kung mamatud-an nga siya ay sexually transmitted disease, ikaw po, posible that could be another problem, dili kay STD. Okay? Sunod, ikaw pa ito katapos ang pangutana, nagka-breastfeed ko karon sa akong anak, dili ba makapikto ang akong anak ang akong sakit? Sa akong nang ginaingon, usa sa mga mode of transmission sa HIV pananglitan or mga sexually transmitted disease is through breastfeeding. Kung pananglitan naa pa nimo ng mga simptomas sa ining imong giingon nga sakit sa imong reproductive parts or private parts, better so consultation. Para minus gasto na maka sa Cebu City, naka sa Cebu City Medical Center. Para
Dili kayo mahal. Okay? So inaw kasabot ka sa akong gi-speaker nimo Lisa, dinhi sa Cebu City ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makatunayon namong ninyong pagpaminaw sa mong programa ni Atty. Eileen Bathan sa legal mga problema, no? Taas kita greeting dinhi sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak raman. Daghang salamat o maayo.